lawas sa tao pa, kung ang patayng lawas sa tao paughon or paugahon lang diha sa ilang simbahan or sa ilang palasyo, dili ba sila makasala sa Dios? Nga tabla raman kanag ilang gi kusahos sama ni anhing Tomas Eugenio. Ila po ng pamaagi igsoon, pero ang pamaagi sa atong simbahan, no, may atog yung kung ano na to, atong respetuhan. Nga ang pamaagi sa atong simbahan, mao gyud ang kining adunay funeral kining order nga gisgutan sa atong simbahan. Kana yung paglubong mga kaigsunan. Pero karon na kuan naman ron kining i-cremate kana gumikan sa pandemic mga kaigsunan, gumikan sa sakit nga makatakod, no. So gikuanan po na, giukihan po na sa simbahan, provided nga ang paghimo niya na dili in objection to the doctrines of the Catholic Church or kining in contrary to the teachings of the Catholic Church. Gihimo na gumikan sa kining sakit, no, nga makatakod kining COVID-19 mga kaigsunan. Mo na ang daghan kasagaran karon gipang-cremate mga kaigsunan. So giukihan usab kana sa simbahan ang cremation.